Good morning. Good morning sa tanan nga anaa karon sa tagsa-tagsa kanang himutangan, Luzon, Visayas ug Mindanao. Tanan nga mga tigsuonan diha sa Ginoo ug sa tanan nga mga kapastoran. Good morning. Mangigsuon padayon ko nga magpabati karon sa pulong sa Ginoo. Ato ning gihimo. Kung walay mga kakulian matag Miyerkules o Biyernes. Mga igsuon dili ko maglangan. Ang topic karon nga akong paghisgutan, very sensitive. Apan pasensya lang tungod kay sa ako nang gingon biblical ang ato ang pagpangalagad. Dunay duha ka klase nga nag-alagad og Ginoo, nag-alagad nga dili mosunod sa Bible, ug nag-alagad nga magsunod sa Bible. Mao mga igsuon, ang atong pag-alagad atong gisunod sa Bible. Mga igsuon, ang keywords nga akong pagabasahon dinhi sa suwat sa buhat. Suwat ni Lucas sa buhat 4:11 ngadto sa 12. Nagisgot ni siya sa manluluwas tungod kay karon manggong panahon na daghang ning gawas nga manluluwas. Mao na nga ako ni siyang gisgutan nga topic ug ako ni siyang tagaan og gamayng explanation. Tungod kay dunay mga tao karon nga nahimo ng manluluwas nga wala sa Bible. So, sa dili pa ko mag-prayer para sa pagsugod, akong pagabasahon dinhi sa Lucas, sa buhat, suwat na Lucas 4:11 ngadto sa 12, matud pa niya dinhi. Si Jesus mao ang gisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay, nahimo nun nga labing mahinungdanong bato. 12. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Kay dinis kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga mo'y makaluwas kanato. So mag-ampo ta. Labing balaan ug gamhanan nga Dios dalaygon kas walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa kusog ug salamat sa kinabuhi. Salamat sa tanang butang. Salamat sa panahon, Lord, nga dinugad. Imo kong gihatod nimo nga dapit. Gamita, Lord God, akong baa lang sa imong mga pulong. Tagay kong kaalam. Bihugyaw gad ang imong mga pulong nga din magapandangat sa tanan nga adunay dalunggan ug kini magadalag panalangin sa matag usa ug magadalag dakong kaluwasan, Lord. Kini mao nga dapit o God ako naghangyo likusi sa imong mga anghel nga walay buhat sa yawa nga makadisturbo gikas pagsugod dito sa pagtapos. Bisan sa signal, Lord, ako naghangyo nga padayon ka o God nga mga protection bisan sa akong kinabuhi akong itugyan kanimo in the name of Jesus Christ. Amen. Usbon ko good morning mga igsuon. Gisgutan dinhi sa bersikulo 12, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinis kalibutan wala nay laing nga ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga mo'y makaluwas kanato. Only Jesus. Walay laing manluluwas sa silong sa langit, si Jesus lang. Nganong ako ning gisgutan mga igsuon tungod kay dunay nagsulti ug atong mabati diha sa atong palibot nga ang manluluwas nila mao si Maria. Mga igsuon, akong ipakita ninyo og unsay kalaki ni Maria diha sa iyahang pamilya, diha sa si Jesus uban pa niya. Doon na siya gisulat ini sa Lucas 2:41. Akong ipakita sa inyo ha kung unsa nga klase nga pagkainahan si Maria. Pasensya lang kung mura o na-influence mo sa sulti-sulti lang na about ni Maria. Apan kini mga igsoon scripted kung naamoy mga Bible inyong basahon. Matapad niya sa Lucas 2:41. Kutob ni siya sa 49 akong basahon. Matag tuig ang mga ginikanan ni Jesus moadto sa Jerusalem aron sa pagtambong sa kasaulugan sa pagsaylo. So pista ni siya. Sa dihang 12 na katuig si Jesus, nangadto sila sa kasaulugan sama sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa kasaulugan na mauli sila apan ang bata nga si Jesus nagpabilin didto sa Jerusalem. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan ug nagtuo sila nga miuban si Jesus sa panon. Mo nilang gituhuan nga nagtuo sila nga naguban si Jesus sa panon. Sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala nila siya hikaplagi busa mibalik sila sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya.
Sa ikatulo ka adlaw, nakita nila siya dito sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo. Namati kanila og nangutana og natingala ang tanan nga nakadungog kaniya. Nahibulong sa iyahang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkita nila kaniya ug niingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan na balaka kaayo nga nangita kanimo." Bitubag siya, "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Mangigsuon, si Jesus, nag-edad siya og 12 anyos, kuyog ni Maria og ni Josep. Kini si Josep ug si Maria, mahilig ni sila og mga pista. Mahilig ni sila og mga kumbira, ako ning ipakita ninyo karon. Sa diha nga nahuman na ang pista, sa probinsya ra ba? Sa ilahan ni Mark Bibida, sa pista dito, katagtulog yun magpista sa tulo ka adlaw ang pista. Doon ay gitawag nilang anti-despiras o kahugan. Di ba, Mark? So, sa dinha nga nahuman na ang pista, tambong si Maria, si Jesus, ug si Josep, na mauli sila gikan sa pista. Sa pagpamauli nila, naglakaw lang tungod kay wala pa'y sakyanan atong panahon na. Matod pa sa atong gibasa. Sa nakalakat na sila balig usa ka adlaw, kamulay bana-bana kun pila ka nakakilometrong usa ka adlaw ang lakaw. Ilang gipangita si Jesus, wala nila makiti. So ilang giadto silang mga parintis, ilang mga higala, wala nila makaplagi si Jesus. So nibalik sila sa Jerusalem. Pagbalik nila sa Jerusalem, ilang nakitaan si Jesus dito sa templo. Uban kaniya ang mga magtutudlo dito sa balaod, naminaw sa iyahan, nahibulong sa iyahang mga maalamong mga gipansulti. Sa pagkakita ni Maria, matod pa niya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ang imong amahan na balaka nga nangita nimo." Mga igsuon, daghan karon nangita sa Ginoo na balaka sama ni Maria. Tungod kay wa gid makiti. So sa laktod nga pagkasulti, nisulti si Jesus, wala ba di mo masayod? Kadaghanan, wala masayod. Sama ni Maria, wala masayod. Kung asa magpuyo si Jesus. So ang nahitabo, mga igsuon, ni uli si Jesus tungod kay under control pa siya siyang ginikanan, tungod kay naa pa siya sa edad nga 12. Sa laktod nga pagkasulti, si Maria, kung nahitabo man karon sa mga babae, mamuadto mo og pista, tulo ka adlaw nga pista, sa dihang nanguli na mo usa ka adlaw, pagani ka usa na kahinumdom sa imong anak nga nahabilin, unsa kahiingan sa imuha, dili ka nganlan og ango-angohon kun inaana ang imuhang sitwasyon. So mao na mga igsuon nga si Maria wala magpakita og maayong ehemplo para sa mga inahan karon. Dili maayong sundon ang iyahang batasan nga malimot sa iyang anak kung dala sa pista. Iyahadi ang ibilin, wala na siya kahibaw, nalingaw lang siya sa lugo siguro dito. So mao na nga, nganong ako ning gisgutan nga topic about ni Maria, tungod kay si Maria manggod karon maunay napataas, dili si Jesus. So mauna siya ang nahitabo. Samtang nadako na si Jesus, good morning, Shihan, Johnny. Samtang dako na si Jesus, dili na mapugngan, nagwali na siya. Akong ipakita sa inyo ha, og unsay kalaki aning pamilya niya. Dinhi makita na ito mga igsuon sa suwat ni Mateo. Dosi. 46. Tanawa ang kalaki aning pamilya nila ni Jesus ug ni Maria. Samtang nakigsulti pa si Jesus sa mga tao, miabot ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki. Nagtindog sila dito sa gawas kay gustong makigsulti kaniya.
Unya usa sa mga tao dito miingon kaniya, ang imong inahan ug mga igsoon ato sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan? Kinsa man ang akong igsoon? 49. Unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon, tan-awa, mao kini sila ang akong inahan ug ang akong mga igsoon. Kaya ang akong inahan ug mga igsoon mao kadtong nagbuhat sa kabubut-on sa akong amahan nga tuwa sa langit. Nga gisulti ni Jesus. Sa sitwasyon nga nagwali na si Jesus, si Maria ni apas ug ang iyang mga igsoon ni Jesus. Sa dihang ni apas sila, wala sila makasulod sa dapit tungod kay kinoral. Sulunay tao nga miadto kang Jesus ug miingon magtutudlo. Ang imong inahan ug igsuon naa dito sa gawas, gusto silang makigsulti nimo. Matud pa ni Jesus, kinsa man ang akong inahan? Kinsa man ang akong igsuon? Iyang gitan-aw ang iyang mga tinun-an. Matud pa niya, kini sila mao ang akong inahan ug mga igsuon. Kay ang namati sa pulong sa Dios, mao'y akong inahan ug mga igsuon. So wala niya giangkon si Maria nga inahan tungod kay dili mo tuo sa Ginoo. So mao na ang mga igsuon ang nahitabo. Dina sa Lucas 11, doon na pa'y nahitabo dinhi. Sa 11:27, mauna ni karon. Kay sige sila ingon nga si Maria kuno bulahan. Mato pa ni 11:27 ngadto sa 28. Sa dihang nagsulti pa si Jesus niini may usa ka babae nga misinggit taliwala sa pundok sa mga tawo mingingon kaniya. Bulahan ang babae nga maoy nagsabak o nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Nganong gisulti man tungod kay si Jesus sa dihang nagwali, dunay usa ka babaeng nakabati. Ug misinggit siya taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon pagkabulahan sa nagpasuso niyang bataa, sa nagsabak nining bataa pagkabulahan. Nadungog ni Jesus. Matud pa niya, bulahan hinuon sila nga namati ug nagtuman. Nganuman, tungod kay ang iyang inahan nga si Maria wala magtuman sa kabubut-on sa Ginoo. Mao na nga kadaghanan karon mga igsuon, wala masayod kung giunsa si Jesus sa iyahang pamilya. Diri sa Mateo 13, doon na pa siya'y laing nahitabo dinhi. Nga si Jesus mismo nagsulti sa matuod. Matud pa niya 13:53. Sa nakahuman na si Jesus sa pagsugilon sa maong mga sambingay, mibiya siya ni adtong dapita, mipauli siya sa lungsod nga iyahang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining maong kaalam, nangutana sila. Ug diin man siya gahom sa paghimog mga milagro. Dili ba mauman kana siya ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? O dili ba igsuon man kana siya ni Santiago, ni Jose, ni Simon ug ni Judas? Dili ba dinhi man magpuyo ang tanan niyang mga igsuong babae? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tingala ang mga tao, tungod niini gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas lang sa lungsod nga iyahang gipuy-an og sa iyahang kaugalingong panimalay. Busa wala siya muhimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. So gisalikway siya sa iyang kaugalingong dapit ug sa iyahang pamilya. Nganuman wala mga lagad si Maria apan ang nakanindot ra ba karon kay si Maria na mo'y gi-idol sa mga tao. Mga igsuon, si Maria maayo lang ni siya og kumbira. Sa diha mabasa nimo sa Juan 2, 1 padulong ato sa 5, nitambong sila og kumbira, maayo lang ni siya og inom. Mao na mga igsuon nga hantod namatay si Jesus akong ipakita sa inyo diha sa suwat sa Juan
19:25 kutob sa 27 para nga kamo mismo makabana-bana kung siya bagyod ang ayang himuong idol. Mga believer ni Maria, listen mo. Dool sa cross ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyahang inahan nga si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Tulo ni ka Maria. Sa pagkakita ni Jesus sa iyahang inahan ug sa tinun-an nga iyahang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyahang inahan, babae, siya ang imong anak, si Juan, mo iyang giingon. Unya miingon siya sa tinun-an, siya ang imong inahan. Sukad ni adto gidala sa tinun-an si Maria aron didto na papuya sa iyahang balay. Mga igsuon, kung butan pa nga pagkainahan si Maria ni Jesus. Karon, kung namati mo, sakripisyohi lang ninyo bisag sakit sa inyong dalunggan. Kung ang imong anak karon bitayon sa cross, walay sala, unsa kay imong buhaton? Mutan-aw lang ka sa Amang Maria? Unsa may imong ikasulti? Kung sakto ka nga ginikanan, kung buutan pa nga ginikanan si Maria, dapat i-idol. Pero karon gi-idol sa mga taong walay mga hibang kaagan. Ngano man, wala nagbasag Bible. Kung nakabasa lang unta sa Bible, mahibaw sila kung sa bagklasihan nga pagkainahan si Maria. Wala gani mo singgit nga ayaw hilabtin ng akong anak, ayaw nagpatya ang akong anak diya sa cross kay wala na isala. Pero unsang klasihan siya nga pagkainahan, wala gani mo singgit. So unsay gisulti ni Jesus, giingnan siya. Babae siya ang imuhang anak. Giingnan na siya ni Jesus og babae tungod kay inakita ni Jesus nga dili gid siya maoy tinuod niyang inahan. Ngano man, ang iyahang inahan kadto lang namati sa iyang mga pulong, si Jesus ang nagsulti. Pwede siguro physically diha ni agi, but spiritually dili maayo ang spirit ni Maria. Tungod kay wala siya nag-alagad. So kanus alang ni alagad si Maria sa Ginoo. Muna yung mga question karon sa mga believer ni Maria ug sa uban pang nagtuo og laing ngalan. Si Maria dili ang ayang himuon ninyong idol tungod kay dili siya tarong. Kanus alang siya nangalagad si Maria sa dihang gidala siya ni Juan human mamatay si Jesus. Gidala siya ni Juan ngadto sa iyang balay ug didto na papuy-a. Mao pay pagpangalagad sa diha nga namatay si Jesus, nabanhaw ug mikayab sa langit, diha pa nangalagad si Maria. Apan sa time nga si Jesus nagministeryo, nagdako si Jesus, wala siya makakita sa iyang inahan og tinuod nga concern sa iyang anak. Ngano man, tungod kay wala siya magtuo sa Ginoo. Karon ang mga believer ni Maria luoy kaayo. Ngano man wala sila masayod kun kinsa ang maluluwas. So mga igsuon ako ning gisgutan ning maong topic tungod kay daghan karong nagsuroy-suroy nga nagbaktas-baktas nga si Maria maoy manluluwas, maoy mo ngadto sa amahan. Maoy mo adto kuno sa kang Hesus, muhangyo. Mga igsuon, ang Bible nagsulti sa atong keyverse nga gibasa sa Buhat 4, 11 ngadto sa 12. Si Jesus mao ang gisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikwayn yung mga magtutukod og balay na himo hinon nga labing mahinungdanong bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinis kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga moy makaluwas kanato. Mga igsuon, wala nay laing ngalan nga makaluwas, only Jesus. Unsa may partisipasyon ni Maria, wala siya partisipasyon sa kaluwasan. Kung nahimo man nimo karong maoy napataas nimo, alkansi ka nganuman. Iyahang giingon mga igsuon, magdala siya kalayo. 2 Tesalonica 1:8 ngadto sa 9. Magdala siya kalayo alang ni adtong wala makaila sa Dios. Wala mo ilas sa maayong balita. So maganto sa kalayo. So karon pa lang igsuon kun naa kay Bible. Tan-awa ug unsa ba si Maria nga klase nga pagkainahan ang ayan ba natong himuon nga idol? Ang ayan ba natong ipataas ang iyang ngalan? Mga igsuon walay laing ngalan nga ipataas dinhi sa silong sa langit nga maoy makaluwas. Muna iyang giingon diya sa Pilipos 2:10, ang tanang tuhod mga piko, ibabaw sa langit, ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan lang ni Jesus ang angay pasidunggan. Nga naman, tungod kay ang ngalan ni Jesus mao ang tinuod nga Dios. Iyang giingon sa 1 Juan 5:20, mianhi ang anak sa Dios og mihatag kanatog sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Kristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhing dayon. So mga igsuon, kung unsa may mga ngan anang uban karon nga girekomendar diha sa inyo ha. Matud pa sa uban Santo Niño, walay Santo Niño. Dili Santo Niño ang ngalan sa makaluwas, kung dili si Jesus lang. Mao na nga karon pa lang mga igsuon akong gipabati diha sa matag usa nga magatan-aw.
Kung nangandoy man ka og tinuod nga kaluwasan, siguruha ang manluluwas. Tungod kay si Jesus mao ang manluluwas nga ni anhis kalibutan. Mo na yang gingon diha sa Mateo 1:21. Mataw ang usa ka bata og nganli siya Jesus kay luwason ang iyang katawhan. Walay laing manluluwas mao si Jesus. Ang nakalisod lang karong panahon na. Tungod kay ang ilang manluluwas dili na si Jesus. Ang uban ginganlan na nila ingkong. Kinsa man in tawo na si ingkong wala man na masulat sa Bible. Mga igsuon, kung naa pa mo'y concern sa salvation, ang Bible nagsulti matud pa din sa Galatia 1:8. Gisulti ni San Pablo sa taga Galatia nga pupareha sa Pilipinas nga walay klarong pagpangalagat. Matud pa niya din ni mga igsuon sa 8, bisan og kami o usa ka anghel gikan sa langit nga magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. 9. Sa gisulti na namo og karon sublion ko pag-ingon, kung may magwali kanyo og maayong balita nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Igsuon, kung doon may nagwali kaninyo karong maayong balita nga lahi sa gikawali, matinunglo siya. Igsuon, walay mahimong kaluwasan. Nganuman, walay laing gipawali sa tibuok kalibutan. Maningin sa Mateo 24:14, og kining maayong balita may tungod sa paghari sa Dios, iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod nini ang tanan tao. Igsuon, kung wala pa ka masayod, Bible pagpalit. Ipaligyan ang cellphone nimo para kapalit kag Bible para masayod ka. Kay ang gusto sa Ginoo nga ang tanan masayod, tibuok kalibutan masayod sa maayong balita. Iyang giingon sa Marcos 16:15, panlakaw mo sa tibuok kalibutan ug iwali ang maayong balita ngadto sa tanang tao. Tanang tao pawalihan. Sa 16 matud pa niya, ang motoo ug magpabautismo maluwas. Apan andi mo tuo silutan. Kung ang nagsangyaw nimo karon walay bautismo nga samas gibuhat ni Hesus, walay kaluwasan kung ang Bible ang masunod. Mo na nga siguruha ang kaluwasan nga nagsige dihag panghambog. Gagisig suroy-suroy nga kaluwasan nga dili tinuod. Ako mag-ingon diha kanimo scripted ang akong gisulti, pulong sa Ginoo. Ang kaluwasan makaplagan lang diha kan Jesus. Mo na nga doon na siya giingon mga igsoon. Diha sa buhat 2:38, ang matag usa kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa pangalan ni Hesukristo alang sa kapasaylohan sa inyong mga sala ug madawat ang gasa sa Dios nga mong Espiritu Santo. Doon na siya giingon mga igsoon. Diha sa Galatia 3:27, si bisan kinsa nga gikabutismuhan ngadto kang Kristo, gisuloban og Kristo. Igsuon, ang papabautismo mao ang pagtuo kang Jesus. Kay si Jesus matubad sa Mateo 3:13 padulong sa 17, gikan sa Galilea ni baktas siya padulong sa Jordan ug nagpabunyag kang Juan. Matud pa niya, Juan, bunyagi ko. Matud pa ni Juan, dili ko mo bunyag, di mo ako mo'y angay ni mo bunyagan. Matud pa ni Jesus, pasag dahilan nga mahitabo kini. Kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Ang pagtuman sa tanan nga gisugo sa Dios mao ang pagpabautismo. Ang pagpabautismo nagsimbolo sa pagkamatay, sa paglubong o pagkabanhaw. Muna yung gingon sa Roma 6:3, sa pagbunyag ka na to, gilubong kita uban kaniya ug miambit siyang kamatayon. Kay ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayong gahom samahan. Kita magpuyo diha sa kabag-os kinabuhi. Muna mga igsuon, kung nangandoy man kita karon og kaluwasan, kung ang tao dili man gani maluwas, walay laing padulngan impierno. Kung ikaw wala mangandoy og kaluwasan, sa laktod nga pagkasulti, wala ka sa maayong panghunahuna. Nganuman ang tao nga naa sa saktong panghunahuna, nangandoy og tinuod nga salvation. Apan ako nagaingon kanimo, siguruha ang manluluwas. Kay wala na laing manluluwas sa silong sa langit. Walay mga extension. Wala na mga kontraktor. Dili na moagi pa ni bisan kinsa nga santos. Nganuman, bisan gani si Pedro, sa diha nga nisulod siya sa balay ni Cornelio de sa buhat 25, nihapa si Cornelio og nisimba kaniya, apan giingnan siya ni Pedro, tindog. Ayaw kog simbaha kay tao lang ako. Si Pedro mismo dili magpasimba. Diha sa pinadayag bisan si Juan,
Sa dihang nakakita sa anghel ni hapa siya og nisimba. Apan ang anghel niingon, ayaw kog simbaha. Kay ako sulugoon lamang sama kanimo og sa imuhang mga kaigsuonan. Mga igsuon kinsa man ang simbahon. Wala na laing simbahon mao ang Dios. Matud pa din ni mga igsuon akong basahon. Matud pa ni Espinadayag. 22:8. Ako siwa nakadungog, nakakita gayud ni ining mga butanga. Human niini mihapa ako sa tiilan sa anghel nga nagpakita kanako ni ining mga butanga. Aron sa pagsimba kaniya, apan miingon siya kanako, ayaw kana buhata. Sulugoon lamang ako sa Dios sama kanimo og sa imong mga igsuon nga mga propeta og sa tanang nagamping sa mga pulong ni ining libro ha. Mao'y simbaha ang Dios. Igsuon mo simbaha ang Dios. Ayaw simbaha ang uban nga ngalan nga naman sensitive mga igsuon ang pag-alagad sa Ginoo. Siya nag-ingon, abughuan ako. Kung tinuod man gani ang imong pagpangalagad karon, dapat imong ibase sa Bible. Nga naman, dunay nag-alagad karon nga dili tinuod nga naa sa Bible. Unsa man nga klase nga pagpangalagad, doon na siya giingon mga igsuon sa 45 sa Isaias versikulo 9. Walay pulos ang tanan nga naghimog mga Dios-Dios ug walay hinungdan ang mga Dios-Dios nga ilang gipakabililhon. Kadtong mga nagsimba niini mga buta, wala masayod busa maulawan sila. Igsuon kung nagsimba ka karon og naay Dios-Dios, ang Bible nagsulti, buta, wala makakita. Pasensya lang yun mo, kay mao ni nga topic na hisgutan nato karon. Doon na siya giingon sa Exodus para mo masayod. Kamo karon nga grabe ka religyoso, apan dili Dios nun. Matod pa niya din sa Exodus. Exodus 20. Sugod sa 3, matod pa niya. Ayaw pagsimba og laing Dios, gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios-Dios, mo na ni karon wala nagbuhat pero nagpalit. O larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta, o diha sa tubig nga naa ilalom sa yuta. Ayaw pagyokbo sa bisan unsang Dios-Dios o pagsimba niini. Matod pa nila wala mo simba, larawan gibutang lang na simbolo lang. Matod pa niya, pagsimba niini, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, abughuan ako. Silutan ko katong nagsalikway kanako lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulog ikaupat nga kaliwatan. Abughuan ang Ginoo mga igsuon. Kung magsimba na malanggani ka nga tinuod, siguruha og kinsa ang simbahon ug unsa pud ang klase sa pagsimba. Akong ipakita diha kanimo karon ang matuod nga pagsimba nga gikinahanglan sa Ginoo. Matud pa niya dinhi sa Juan 4:23. Apan hapit na moabot ang panahon og karon ania na nga ang matuod nga magsisimba. Naghisgot siyang matuod nga magsisimba. Magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga mo'y magsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Spirit gani igsuon dili makita. Dili pwede nga mayong kang nagbutang ramang ko naglarawan kay wa man ko'y makita. Ang Dios dili makita. Ngano man, Dios siya nga gamhanan, dili siya Dios nga makita. Unsa man ang klase nga pagka-Dios? Doon na siya gingon din si Jeremias 23. Mao kini ang pulong sa Ginoo, ako ang Dios nga naa sa tanang dapit ug dili sa usa lamang kadapit. Walay makatago gikan kanako, wala ba kamo masayod nga ako anaa sa tanang dapit? Sa langit ug sa yuta. Igsuon ko ng imong Dios, imo pang kugos-kugoson, dili na tinuod nga Dios. Kay ang Dios naa sa langit ug sa yuta, naa siya sa tanang dapit. Asa man kang dapitan, naa siya nga naman. Spirit ang atong Dios nga tinuod. Sumuna nga, kung si Maria man, tingali ang imuhang naandan, hinay-hinaya og reverse ang imuhang pagtuo. Nga naman, mahimo nga masayang lang ang imong pagpangalagad. Mahimo nga useless lang, tinuod nga kaluwasan. Si Jesus mismo nagapamulong. Matupad sa Juan 3:15 ni anhi kos kalibutan og naghatag kaninyo panag-ingnan aron man sundo. Mga igsuon si Jesus usa lang kasumbanan ang iyang gibuhat aron kita mangalagad. So kung dili man ta
subay sa saktong pagpangalagad. Useless lang ang atong gibuhat. So mauna nga ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum. Kung kita motuo man og Ginoo atong siguruhon. Ngano man, kung mopalit lang gani ta og yuta ato maganing siguruhon nga naay titulo. Ako na biktima magani ko. Na biktima ko si scammer. Kaning pagpalit og dali ba? Kunya pakit-on lang day ka. Kunya dili di ay daghan ay amoroso. Sumauna nga kung maniguro man ta sa mga butang din sa kalibutan bisan mo palitag motor atong siguruhon nga naay rehistro. Mo palitag mga butang na ay resibo. How much more sa pagpangalagad sa Ginoo siguruhon nato nga naa sa Bible. Kay ang Bible mao ang pulong sa Ginoo mo niyang ingon sa Juan 1:1. Wala pay nabuhat bisan usa. Ang pulong dihan og ang pulong kauban sa Dios ug ang Dios pulong. Mo na mangigsuon nga ang Bible mao ang pulong sa Dios. Iyang gingon sa suwat ni San Pablo sa 2 Timoteo 3:16. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios maandam ug masangkap alang sa maayong buhat. Mangigsuon kun do na may pagkamaayo nga gikinahanglan karon. Kinahanglan scripted. Iyang gingon sa 2 Timoteo 2 versikulo 5 ang usa ka magdudula nga moapil sa bangga dili gamtihan kundi musubay sa mga lagda. Mangigsuon adunay patakaran ang Ginoo para sa kaluwasan. Ang kaluwasan dili milagro kundi dili proseso. Kinahanglan ng process mangigsuon. Mo na nga kadaghanan karon ang uban maingon dawaton lang nimo maluwas ka. No. Gikan kaniadto hangtod karon gisangyaw ang paghinulsol. Ang paghinulsol ug ang pagpabautismo mao lang ang pag-uban sa kang Jesus. Mao na nga kung kita karon anaa man sa tutag sa kanahimutangan atong siguron kung nangandoy matag tinuod nga kaluwasan kanang naa sa Bible. Ang Bible wala magtan-aw og religion. Gitan-aw sa Bible ang duha lang ka klase, matarong og daotan. Kung nakapalit ka man sa nagkalain-laing butang, palit og Bible. Kanang Bible nga dili gikuhaan og dili sad gipunan. Standard nga Bible ang imong paliton nga pulong sa Ginoo nga wala magsandig og religion. Dunay mga Bible karon nga gipampunan nila, gibutang sa tunga-tunga apan dili na tinuod nga pulong sa Ginoo, pulong lana sa tao, pulong lana nagpadako sa relihiyon. Mangigsuon ang akong gipadako dinhi mao ang pulong sa Ginoo. Wala ko nagpataas dinhi og religion. Ang akong gipataas ang gusto sa Ginoo nga isangyaw ang maayong balita ngadto sa tanang tao. Tungod kay ang paagi sa kaluwasan iyang giingon sa 2 Tesalonica 2:14. Ang paagi sa iyang pagpili kanato pinaagi sa maayong balita. Ang maayong balita nga iyang gisgutan mo nang giingon sa 1 Korinto 15:1-4 nga si Jesucristo namatay alang sa atong mga sala, sumalas kasulatan gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Mao na ang maayong balita. So kung kita motuo sa maayong balita nagkinahanglan og aplikasyon. Ang aplikasyon mao ang gingon niya sa buhat 2:38 nga maghinulsol ug magpabunyag sa pangalan ni Jesucristo alang sa kapasaylohan sa sala ug madawat ang gasa sa Dios nga maong Espiritu Santo. So mangigsuon mao na ang proseso sa kaluwasan. Gikinahanglan nato sakto ang pag-apply. Kung mo abroad man ta bisan lang ganig sa Japan nagkinahanglan og saktong mga papel, nagkinahanglan sa saktong process. Nga naman usa lang ka litra sa imong pangalan nga masayop dili na pwede maka-abroad. Mao po dito sa langit iyang gingon sa pinadayag 20:15 kan sa ngalan wala masulat sa libro sa kinabuhi itambog sa linaw nga kalayo. Mao na nga importante ang imong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi. Sa unsa lang paagiha masulat sa libro sa kinabuhi imong pangalan pinaagi sa pagpabautismo. Kinsa man ang magpalista mao ang magbautismo ang magpalista sa imong pangalan dili ballpen kun dili mao ay paghangyo ngadto sa Ginoo nga ipalista ang imong pangalan sa diha nga ikaw magpabautismo. Muna ingon sa Marcos 16:16 ang motuo og magpabautismo maluwas, andi motuo silutan. Kung ikaw wala pay bautismo, pag ang Bible lang masunod, walay kaluwasan. So kung ikaw nangandoy og kaluwasan, alang sa karagdagang impormasyon, maari kayong mag-text or tumawag ani nga number. So
Mao na nga sa tanan nga nagapamati karon, akong gisgutan ang maong topic tungod kay daghan kaayo karon nga nagsuroy-suroy tungod kay para nila tinuod ang ilaha kay nakahimo og milagro. Ako moingon diha kanimo karon, ang milagro dili garantiya sa kaluwasan. Tungod kay ang kaluwasan dili milagro, kundi proseso. Sa ako nang giingon. Doon sa giingon din sa Mateo 7:21 nga sa 23, akong basahon aron mo makadungog, aron mo masayon. Matud pa niya dinhi, dili ang tanan nga nagtawag kanako og Ginoo, Ginoo makasulod sa kingharian sa langit. Kundi kadto lamang nagtuman sa kabubut-on sa kong amahan nga tuwa sa langit. Niadtong adlaw daghan niya ang moingon kanako Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Nagsangyaw ha. Naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro. Pinaagi sa imong ngalan. Apan ingnon ko niya sila, wala ako makailakan ninyo. Mga makasasala, pahawa kamo. So wala mailhi sa Ginoo anuman. Walay bautismo, walay hinolsol. Nagsangyaw man gani sila ngan sa Ginoo sa panaglain pang ngan gisangyaw. Walay hinolsol, walay bautismo, walay kaluwasan. Maunay labing tinuod. Ang bautismo dunay unom ka klase. Atong siguruhon ang bautismo. Nagikinahanglan applicable sa atong panahon karon. Kay kadaghanan karon basta ilubong lang sa tubig, bautismo na. No. Dunay mga bautismo nga dili na applicable sa atong panahon karon. So mo na nga ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum lang kung nangandoy tagkaluwasan, atong siguruhon kung kinsang manluluwas. So kung kita mo tuo man nga sa manluluwas, dili mahimo nga wala tay buhaton. Atong biyaan ang dautan nga pagkinabuhi ug mosunod ta sa kabubuton sa Ginoo. So ang topic nga atong gisgutan, naghisgot lang sa manluluwas. Kinsa ang imong manluluwas? Mangigsuon wala na laing manluluwas nga akong gituhuan, nga akong gisaligan. Only Jesus. Si Jesus Christ lang ang namatay dito sa krus, gilubong og nabanhaw. So ako manghinaot sa tanan nga nagtan-aw o sa tanan nga magapamati nga naatay gamay na sabdan kung medyo doon naman kay gi-idol nga ngalan nga lain. Pasensya. Tungod kay kining akong gisulti, pulong sa Ginoo dili ni ako. Igo lang gigamit sa Ginoo ang akong baba. So mauna nga kung doon na may nasakitan, tingali wala makaila sa kinabuhi ni Maria. Kung kinsa pa man ang uban diha, si Pedro ba o si Juan ba na ang ilang gihimong gipakabalaan? O si Santo Niño ba? Dili si Santo Niño ang maluluwas, kundi dili si Jesus. Si Constantino lang ang naghimo niya ng Santo Niño. Ang manluluwas mao si Jesus. O sa tanan nga nagtan-aw, ako moingon kaninyo, ako manghinaot nga ang pulong sa Ginoo nailuna sa inyong kasing-kasing. Mark Anthony Bibida, good morning. Salamat sa inyong pagtanaw. Mariano Soliano Arnel, good morning. Padayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Valerlino Aying, good morning. Sihan Johnny Ocular, good morning. God bless you too. Sihan. So, Brother Romulo Aying, good morning. Salamat sa pagtanaw. Jods, good morning. Ako manghinaot makabisita ka diri sa ato ang tigumanan. Ug sa tanan nga magatanaw paniini, ako mag-iingon kaninyo, God bless you sa pulong sa Ginoo. Ug invite ta mo sa akong YouTube channel sa pag-subscribe. Pastor GR Suwan. So makita ninyo ang uban natong mga live. So ako ning i-close pinagi sa pag-ampo uban ko ninyo. Salamat Lord sa imong pagkamaayo, salamat sa imong mga pulong. Salamat o God sa kung baba imong gigamit. Sa alam mo sa kahibalo o God nga imong gihatag, takos ka na akong pasalamatan. Bisan sa signal sa pagsugod hangtod karon Lord God. Salamat nga walay disturbo. Ug ang tanan nga magapamati nining mga tan-aw nini ako naghangyo nga imong ablihan ilang hunahunag sa labutan nga kini ma-apply sa matag usa ka kinabuhi.
Lord, takos ka na akong pasalamatan og daygon mo lamang ko'y mahimo sa akong kaugalingon kung wala ka. Kadungkanan og kahimayaan imo lamang in the name of Jesus Christ. Amen. So usbon ko, good morning. Bye-bye.